daghan kaayong mga maayong pagtulunan nga gihisgutan karon sa atong pagbasa hangtod gyud sa atong ebanghelyo. Nya mukuha lang kog usa ka topic nga murag related ani nila. Og kini mao ang know yourself. Kinahanglan makailata sa atong kaugalingon. Kay matod pa ni Kristo, basig buta unya ka. Basig buta unya ka, nya muagak ka sa laing buta, asa mo padong? Kanal. Basin unya og tinun-an pa ka, pero nagpaalig-alig kag tudlo, awa gyud mo'y makatudan. No? Basin unya og dautan ng imong kasing-kasing, nya musuway ka og pamunga. Ang imong bunga, ang saman, dautan. Mao na siya. Lingi ako nun na imong tupad. Pangutan siya ing na kaila kanimo, ing na nakaila kanimo. Ay daghan kay rong wa kayo'y klarong pagilas kaugalingon. Daghang mga bana ang ilang hunahuna nga sila dili bana ulitaw mo nang luos lag panguyab bisag kinsay mauyunan, kinsay masikit halahikap, nalimot sila nga usa na lang ilang hikaponon ang ila na lang asawa. Kumusta mamong mga bana ron? Nakaila mo ninyo nga bana mo anang inyong asawa? Nasa ubang mga bana mura na lang sila og anak sa ilang asawa, magpapukaw, magpasulti, magpasugo, og dili gani pukaon, dili sugoon, dili yaw-yawan, di sad mo usab silang kinabuhi. No? Nasa mga asawa nga nalimot sad nga sila asawa sa ilang bana. Magsige sa TikTok. Kisa may imong gipaibugan anang imong TikTok diha, magsulob-sulob ana mga short nga mugbo kaayo, medyo luod na rabatanahon. Nya kana bang magpasiksig maayo, unsa bang ka imong pagila nimo? Dalaga pa ka o asawa na ka? Kani ba mga inganani? Daghan sa drone nga mga ginikanan, wa kailas ilang anak, gatuo sila ang ilang anak, ilang maid. Sigihag kasaba, kusion, hapakon. Masig maparihatas Russia ug sa Ukraine. Nga hunahuna sa Russia, under niyang Ukraine. Niyang Ukraine sad, mingon sad, independente mi. Gubaton ta ni. Sokol biya minimo. Ana, no? Nya, usahay ra ba, yung nana ta. So, muna, ayuha gyud pag-ilaha. Kamo nakaila mo nga anak mo sa Ginoo. Kinsa dinhi ang klaro gyud kay na niya nga anak siya sa Ginoo, tas ang gamot. Nah, tanawa di ba wa gyud klaro? Pero believe ko squire tanan isa gyud. Ora sang tinuod. Anak siya lagi kaila sila. Ni isa rin akong kilid. Wa sad no. Kana lagi hanap ba? Hanap nato. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, misulti diri si San Pablo ngadto sa taga Corinto nga kana ganing ilhasad ninyo nga sa tiyang giingon nga dunay duha ka klase sa tao, ang madunot o ang dili madunot. Nya kun ato nang isulob ang dili madunot, ang kadtong madunot dili na to mamatay, dili na to madunot. Muna ingon siya, isulob ninyo ang dili madunot. Magsige lang mong sulob anang dunot. Pasabot ang naasod sa imong kasing-kasing ba? Basin og dili si Kristo. Ang naasod sa imong kasing-kasing, basig ang kanirag yung tao dinis kalibutan, nga kalibutanon, nga gikan sa abog, ug sa abog sad pauli. Pahinumduman, bayata na karong Merkulis pohon, karong Marso 2, kay musod naman ang atong Merkulis sa Badlis. Unsa na isultis pari ana, inig Badlis? Hinumdumi tao, nga ikaw abog,
og sa abog ka pauli. Ana. Pero do na di ay dili madunot nga mao si Kristo nga gusto siyang musud nato. Nya inigsud na kuno ni Kristo nato din ata madunot. Mo nang naingon San Pablo, kamatayon hain naman ang imong kalala. Hain naman imong venom. Hain naman ang imong mupatay nga kamatayon nga mapildi naman kaaning Hesus nga wa nay kamatayon. Pero importante lagi pasudla ang dili madunot. Gikono. Lingi agusab ng imong tupad. Ing naon sa may naasod sa imong kasing-kasing, dunot o dili madunot. Ngayon na, umutan na. Siya saan? Dunot. O niya, unsaon man pag-ila. Unsaon pag-ila nga ang sod sa kasing-kasing, dunot ba o dili? Matod pa ni Kristo, ang tao magsulti o magbuhat sumala sa sulod sa iyang kasing-kasing. Kanang sigig pamalikas, sigig kasaba, unsa man na nga mga unsa may sod kasing-kasing ana, dunot o dili madunot? Dunot. Kusga? Dunot. Mayo. Kanang magsigi og ampo sa rosaryo nya mosimba gyud, mangumpisal gyud makasa, unsa may sod kasing-kasing ana, dunot o dili madunot? Dili madunot. Bright kanis ang children da. Kanang gidikanan nga di gyud mga saba sa mga anak, magsigi ra gyud alagad, dili masuko, di magyawyaw, dili manugo. Unsa may sod kasing-kasing anang ginikanana, dunot o dili madunot? Kusga? Dili madunot. Kanang mga anak nga magsigilag tan-aw sa cellphone, sigig duwaan ng computer, nga di na gyud gani ka maong manghugas plato, di na gani hapit matog. Unsa may sod anas kasing-kasing, dunot o dili madunot? Dunot. Kusog-kusugag gyud tay be? Dunot. No, ana. Kanang bana nga di gyud mo tan-aw ngadto sa laing babae, anha ra gyud magsigtutok siyang asawa, nya anha ra gyud magsighikap siyang asawa. Unsa may sod kasing-kasing ana, dunot o dili madunot? Kus gabi gi? Dili madunot. Kanang bana nga luos lang tan-aw ng silingan nga mugbo kay short kang naigisi-gisi nya magsigtan-aw ng mga porn. Unsa man ay sod kasing-kasing ana, dunot o dili madunot? Dunot. Dunot. Kanang asawa nga magsigi og pa-colors buhok, siging kiss-kiss kilay, siging pakita-kita ng ilang dughan o ilang pusod nga ni kuyos na rabag sugod. Unsa man ay naa sila anang ay sorry kayo. Ako sa sa tani akong nahon ano ni. Ay na lang na. Hibaw na mo kung sa tubag ana niya. Kani ato na lang palainan. Kanang Kristiyano nga magsigig palit og slot para i-donate sa simbahan. Unsa man na siya ang kasod sa kasing-kasing na dunot o dili madunot? Dili madunot. Yeah. So daghanang dunot din him. Ang atong halin karon sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance para karong Abril 4 nga Consecrations Capilinia de Fatima ning abot na og 5,226 slots. Pakpa. Nilapas na basaw na diri man tato ang wa mahalin karon ang halin diyan na babaw. Ang ato nang wa mahalin kuan na lang 4,774 slots. Nya kutob ra ni ugma unta 28 pero kay 4,000 pa man ang angan man sa gatong kuanon ugma ato na lang ilahos kutob Marso 6. Mao na ginay katapusan. Mahurot nig sa dili pero tan-aw nako og di lang gyud unta mo dunot og kasing-kasing. Dali ra man kay ni mahurot 4,700 na lang gud ni ka slots. Nya pilagod kabuok ang atong parishioners dinhi sa atong parokya. Sa ato lang parokya daan baka ng territorial parishioners sobra gud ta 20,000. Bisag kwaon lang nato ana ang 1/5. Pila may 1/5 sa 20,000?
No, di mo ka mo ana, donut mo. Di mo ka mo divide. 20 divided by 5, pila man? Oh, dinhi plus ato, nanay 4,000. Ug mamalit ng tag 1,000 karong adlaw. Igugma, wa na ni. Nya, ang atong online parishioners, mag-average mo sana sila mga 100,000. Og mamalit lang ang 1/10 ana. Pila may 1/10? Wa san mo kay ba? 100 divided by 10. Oh, di 10,000. Anya, sundan ka na, 14,000 na. Ang ugma, wa, sobra na kayo Di ba? Pero 40 sang dunot no daghana. Muna ang kaniya untay napupo nga bunga, pero pila ra may mabaligya ani. Niya untay usa ka bakat nga tamatis. 40 man taning daghana, pero pila ra may mapili ani. Pulos-pulos man dunot. Pras na mo sa una ba? Isa pilay putos na imong mangga. Isa sinmil na. Proud ba kay mi anas una kanang sinmil ba kanang 100,000 ang putos mangga. Sus inigpo gipang lampinig man gipang ana man sa kanang mga piste ba. Ana sus inigpo pili na pupos imong mangga pastang buanga giatakig mais lampinig oy napo na lang kabuok. Ang tarong mga nabaligya napo na lang kabuok pulos na nga donut ug nganong na nga donut man tungod kay wa maprotektahi. Nya unsa may atong protection? Unsa man? Ang atong pagkasuod sa Ginoo. Suod gani kas Ginoo pasabot isulob nimo ang dili madunot nya sundo nimo ang iyang mga sugo ug maoy imong hatagan sa imong paningkamot ang mga buhat nga Diosnon di kasud ang yawanon. Muna know yourself. Kung anak kas Ginoo, nagpakaanak bakas Ginoo, gabuhat baka sa sugo sa Ginoo, nanglitan pare, unsa may sugo sa Ginoo? Tigom sa kolekta o hatag sa kolekta? Kusga kay mayo, kamo kuno'y pangulikta, lalim ba? O mao ginay rules pare. Poverty, chastity, celibacy, obedience. Og buhato na nako kung aware gyud ko nya isulob ko ginang poverty, chastity, and obedience, mailhan na ninyo kay ngano man munindot og malipayon ang palibot. Pero ako ganing puy-an ang opposite, magdato kog maayob, kwaon ko ng tanang kolekta, tanang donations, isud ko ginas bulsa, aron di na ko mapobre, aron mahimo na kong rich. Nya kanang tanan dihang mo paraig-paraig na ko, tirahan ko gina, di na ko mag-chastity, kutob sa musakas kwarto, pasakon yun, luyahon yun hangtod ma. Ana, nya tanang isugo sa obispo akong supakon kay ako nay magbuot asa ko ma-assign pilay akong kuhaon bisag moingon mo pader wa na ko ikabayad aning misas patay moingon ko why misang patay nimo basta di ka kaabot aning 5,000 ako nay magbuot di na ko mosunod anang inyong kuan ako nay hari unsa may mahitabo dunot kay ta dinhi og simbahan dunot kay atong mga bangko, no? Ang ludhanan ninigana nimo nang libkas ng kilid. No? Kamo ra bay nakadunot des atong lingkuranan. Astas ludhanan. Inyo man sang yatak-yatakan na nangagaros na dihang mga kuan ay mga ludhanan porting nindota na pasabot ang naglingkod diha dunot og kinaiya. Ana bang di mo amping bitaw? Napayuban niya, pamilin pa ng mineral water. Yang nanay COVID, patay may diring manglimpyo. Ano ba? Sa pasabot, dipindi kinsay sod sa imong kasing-kasing. O na, mahurot ganining atong slat ugma, pasabot, ang naminaw day nako og nagtambong sa akong misa, mga dili madunot.
Pero di ganini makuhaan ugma, pasabot, dunot mo. Oh, na siya, dunot mo. Mag-anam ganini kabati ang atong parokya, kining atong palibot dinhi, pasabot, dunot ang pare. Tanawa, di ba? Magsige na nagyaw-yaw diha. Gikan sa sekretary, ngadtos ko, sige nagyaw-yaw. Ngayon lagi mo dahi. So, gini ayo itong pari. Ngayon lagi mo dahi. Siya mo donate ito. Ay, mag-donate. Kaya yan. Karan na ito. So, puhon mo sekretary. Dito lang na i-donate. Ay, speakers. Ayan lang mo diri kay Isos. Huwag gini ayong paria. Ay, among allowance diri. Hapit di hatag. Huwag di pa lang yung tungod sa kaluwasan. Di ko mo serve diri. Oy, mana ba? Mana na sila? Mga dunot sana sila diyang uban na nag-sponsor. Pero swerte lang ko kay ilhan man na ninyo kung dili dunot ang nag-serve sa parokya, ang pari smiling. Kung dili sa dunot ang pari, panagsara na mo kusmod ang mga nag-serve sa parokya. Panidiin na ninyo karong taod-taod o kusmod ba sila gnaong. Kusmod kay gnaong pasabot ang pari dunot. No? Na mo'y konklusyon. Kanang pamilya ng mga anak, hapit di mo tagad og tao, dunot ng pamilyaha. Nga naman, wa sila'y maayong relasyon. Naanad lang anang iyahay kaon, iyahay tog, iyahay duwa. Wa sila ba'y community life. Di ka maong managad. Muralagwa, no? Manhid. Kana sang mga bana, nga sige lang ditong inom, sige lang ditong sugal, nya siging pangabit, ana-ana, pasabot ana, ang asawa ana, dunot. Mo na siya. Kay di lang gid unta dunot ang asawa, ni kuyog unta nas bana, sila untang duha mag-inom, sila untang duha magsugal, sila untang duha ang moadto sa kabit. Di bitaw ay. Di bitaw, mao na siya gud. Kay usa na lang na sila. Ana, mao na tanawa gina ninyo. Nya mingon sa kadili pa diroy, dili man dunot ang asawa ana. Kana lang yung banaha, porti lang yung pagkadunota. Mailhan na nimo human sa pipila ka tuig. Sama ni Monica, sama ni Santa Rita, o Kasya, ang ilang mga bana nga mga buangon kay sa sinugdanan nangatarong yun. Una, mamatay. So huwatag mamatay ang bana, makabalik ba siya sa pagkatarong? Pasabot o mabalik ganis katarong, mao na nay final say nato ang asawa ani di gid ay dunot. Ana ba? Kay do naman ko'y nailhan nga 45 ka tuig iyang gitipunan ang iyang kabit. Iya lang pag-aadtoon ng iyang asawa basta palabhon siyang sinina, pangayuan niya kwarta, pero tuwa siya gapuyo siyang kabit. Ang iyang asawa sige ra sad atiman niya, namatay gidtong tawhana nga nakapangumpisal, nihilak, naghinulsol, diha gid sa kiliran ang asawa gatupad og ang kabit. Bitaw. Diha gid sila sa kiliran kay ang asawa mo alagad magis iyang bana. Nya kay naa man sad ang kabit kay dito man gapuyo sa kabit. Nagtupad sila ang kabit. Nya kinsang asawaha ana dinhi makahimo ana. Na ogwa pulos pa mo dunot. Pag kaangod ato, akong i-congratulate ang asawa pag human nako og kanibitang administer sa kanang hilog. Kanahibaw man ko sa history, akong ginang asawa, congrats ha. Yan siya. Nga naman, Father, luwas ng animal. So, tinuod ka, Father, maluwas na ko. Wa, hinon ni siguro, pamasin raning ato. Nahilugan man, hilak man, portimang pangayog pasaylo, basin pa. Kaya nga nung nagkapangayon, wa naman, bedridden naman, puno na mas diabetes, giputla na mas mga tiil, wa na, kaya sakto patos tiil, lain na sa hikap-hikapon ato, nadunot namang tiil, nalimpyo ang kasing-kasing. So, ayaw nyo huwata na madunot ng inyong lawas, una pa ta maghinulsol, ato osang limpyuhan ang kasing-kasing aron ang lawas dili madunot. Manindog na ta mga dili dunot.